Dali! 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 Uy! Isa agwan! Tuboy! Tuboy! Dali! Allah! Mga gaon, pero akong kuha. Grabe na gana, oy. Hinukbit sa laing pukot. Taba na pukot mo itong laydo yung pukot gigamit. Gigamit? Ay, pukot mo itong laydo. Paglitik ay! Pastilan! Liso, di mo kang litok no na. Grabe, video eh. Magal na ako pag ako magal sige guys. Yo, what's up mga gaon? Wow! For today's video, Mga gaon, nakasuway pa mo. Gila og ibis? Ibis mo. Gila na pagkakuluan pre amang ko na ka pre. gaano ko nung lubot sa baboy. Taga masag ata. Kamu nang lubot. Bahala na! Mga gaon, nakasuway pa mo. Gila og ibis? Huwag mo kasuway, panuway mo. Ikaw sige mapahimang baboy. Ikaw ikay klaro gyud. Ano na baboy? Gila ko naglubot pa. Ako kita ron. Himang. Gila pa sa followers nga amang no Marjon. Ajun rin. Mga gaon, di ata mo. Ato na may. Goodbye tomorrow morning. Go! Music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet, sweet music. Mga gaon na natin sa tong spot. Oh, ready tong taktakanan. Ready taktak na. Okay, taktak na ba? Magan mo ni nindot katsan cook. Mori, dindot kan. Taro ba? Ay kabos. Magan mo ni nindot kat angkok. Kat angkok ba nga kilawon mo ni? Kat ang kilaw ni? Bukid. Pinudang ng dagat. Upo ko to. Batak na diri apa ka kalaw mo na diha. Mga gaon, kay baon lagi mo ganong dili mo. Ada ka mo lang oy. Mo lang oy. Magan. Maga unya na ko pag nabot ko. Film. Mga gaon, taktak na. Mani pang-ibis mga gaon. Kilaw mga gaon ba? Tirada ba? Tirada ba di? Mga gaon, manatak-tak mga gaon. Lamban na. Ah, sabay. Ari pa ka dito. Sige, makagawi ako diyan. Mga gaon na tuloy tigang subag na pag ni unod. Hunsoy, pakbo mata ni buhata oy. Mga gaon mo ni resulta sa himang mga gaon. Ay, naikuha. Sino? Puntoy. Pakita yung kuha. Pilar ko ko. Sige mo himang god. Bawa mo ari tapi ko dagat. Pakong pa mo. Wa aron may kaon hap. Gamay ba katong putahe ron. Walay ka sa ko lagi putahe. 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 Hunsoy oy. Mga gaon, kalitok na siya putahe mga gaon. Sige, putahe. Putahe. Ah, di ba mo ngano kalitok siya? Usa na siya kagabi nag-practice. Putahe. Puhati ko ga. Tara. Dali. Dali. Hoy, isa agwan. Lah. Ari ang upat na. Tara. Tuboy. La. Allah. La. Lami. Guri tidung. Mga gaon, kacambata pero di atong pukot. Suka na ito makuha basta di atong pukot ay. Grabe, dili na tong pukot. Oh, linya oy. Mga gaon nagkinagang yun. Kinagang siya. Nay mo na pukot. Diyan gana atong pukot. May nalang. May nalang nagkinagang. Lo grabe mga gaon. Salamat kayo do. Nakakilaw kami do. Oh. Dali. Tara, dali. Kana. Dali. Dali. Kana. La. Okay. La.
Wala. Kaya mga ikaw naka-ambos yun. Sila kilala Kuha raman ta to sa samo na amoy ng layat. Lances ba? Mga gaon, dara akong kuha. Grabe na gana oy. Hinukbat sa live pukot. Saba na ay. Pukot mo itong laydo yung pukot gigamit. Gigamit? Ay pukot mo itong laydo. Paglitik ay. Pastilan. Lisod mo kang litok nolan. Sakto kita kag papoy. Dubok gignaw si Rami. Mga gaon na to na niyakbot ng kuha. Hinayra. Libre ang tagiyas pukot ay. Mga gaon, maglimpyo na ta sa itong kuha. Diya sa mo, kay Are Rami. Mga gaon, doon na itong patahin. Yes! Di dyan na mawa ang vitamins. Pakatol sa lubot. O pakas pa. Pahalag batig na og basta labing. Salaon. Ayun. Mga gaon, mag-turnido na ta. Kuko Martin, ang lamas. Lunod. Ang lamas di Ara. Sunod ang vitamins. Lunod. Ang vitamins sa mga gwapo di Ara. Gwapo yung pukot. Grabe, bijuwi. Son, Kuko Martin, ang atong kuha, lunod. Ang tiging idulay mo. Tiging idulay no di Ara. Oh, lunod. Atong kuha, nagdilay kuha na to. Ako noy. Son, Kuko Martin, ang asin sa Binoro, lunod. Ang kamay ng barat di Ara. Asin gila sinuro. Lakuman. Son, Kuko Martin, para pata sa buhok. Ang nagpahubaw kang linoy, kang tinggo yung kapluktoy di Ara. Son, Kuko Martin, ang suka, lunod. Ang suka di marat. Ato ni ko pa yun mga gaon. Puti ang suka, brown na ron. Oh, gamo na hinaw. Okay mga gaon, ato ni patinoy Kuko Martin. Kuko Martin, pasok 24 oras. Walang kulig-kuligan, walang putahan. Pero po, ito, sili vitamins. Dali. Dali, bli. Lamya! Lamya. Mga agaw, okay na sampi na, wow! Mga agaw, plaster na! Grabe naglagdong ang kanang mga naglagdong mamutuloy. Mga agan, eating na! Tingnan. Ito ko lang, nagtumba siya. Mga lamig kayo mga agan. Sige, kuha ka di, dato ang pukot. Hindi sa tigil mga gano. Sabyo. Kulit sila. Lamos. Sabyo. Ano lamig Lamig agan. Lamig sige. Kami ini ka ng kumutol. Ano ba? Ano ba ito? Saan ba? Hindi ako pumagaw na na. Paghakot magaw. Sige, guys. Nagbuto si Kuya. Mga gaon, lidig na, wow! Shout out! Og shout out kong Marlon nga pala from sa Busido family from Tandag City. Dario Artega Akdal, Maye Paladon, Desiree Auditor from Hagna Bohol. Og shout out kong Balisira family, Robert Lanugan, Laurimar Zilido Labs. Katiyanga, shout out mo gaon. Og shout out lang ko ni Jim, Mary Biscuit, Mahal, James War Perez, Christopher Tampos, Labrador Wilkins Otoms, Charlie D. Asis Anyosa, Donsky Bolt, Carmen Laroga,
Marvin Minaling, ug ni Jonathan Pidos Inot, ug ni Shamel. Shout out ni Madiagaon. O shout out ko da ka Berhero Siman hasta yang mga family. Shout out yang mga family. Shout out ni Sergio Castla, Tampi Adolfo, Bilabalete, Calvin Consar, Richie Rosada, og ni Sir 24 Capricorn. Shout out mo sir. Og shout out ko ni Ismas Bilaren og Shamel og ni Zaire Lozada kuni og ni Mike Cruz Lazaga og ni Bisaya Vlog Dipolog. Shout out! Og shout out ni Ayen Milano. Shout out! Shout out Mad Max, Hope Winston from Saudi, Ivy Basagan Meres, B-Boy Merlin, Navarra Flores family from Logo Bourbon Cebu, RM Alimocon Vlog from Mindanao, Roland Darjos from Camiguin Island, Toto Taburnok from Davao City, Indangan, Christy Labistida from Masbati, Villar family from Midsayap, Cotabato, Jordan Marapao from Mantikao, Misamis Oriental, Timarangan family, Jerome Abria, Abigail Binimerito TV vlog from Banhigan, Badjan, Cebu. Happy anniversary Mio Elite Scooter Club Cebu, Danilo Ras, Joseph Aligre, Gabotero Fernando Tonong from Malaybalay City, Bukidnon, Rosalie Gaudan, Geoffrey Tivis, Ramram from Butuan, Jima Mingito from Bohol, Buenavista, AJ and Seji Bahian from Menglanilla, Antonio Bacarisas from Cebu City, Bisas family from Bohol, Richard, Maricel and Zureti Bisas from Bohol. Sawa pa ba shout out da comment lamotlo. Wow! Sana all!